buwak sir. Pila man na dong? Ha? 150 sir. Wala kay tagaan. Unsa man na imong paulian kung wala kay tagaan? Sobra pa din sa lumay sir. Mahigugma kay babae sa imo ni sir oh. 150 na sir. Ah, binawag panghatag na. Ayo pud sir kay Unsa man dayo? Sa imo rin na ikaw na imong hatag dai sa imong. ako ning hatag mas mahal pa kay babae mo tagaan ani kay sa ani. Mao ba? Ni sir. 150. Walay libre. Palit na ako bugas. Sobra pa din sa bugas sir, sobra pa din sa lumay. Okay na yun guys. What's up? Sana all naikuan heart. Sana all heart. Could still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. All. Sana all I love you. I love you too, my baby love. Il popcorn on the washing. Washing may sita may sila. Kini oh. Tanaw na ilan love life. Na yung love life motor. Daddy oh. Washing si daddy karon kay mamisita ni siya. Nasuya siya kay na ba itong nagdaog kuan. Si Kads pa nasuya kay na nagdaog heart. Way mga ilis. Kay walay uyab. Hindi sa unang ako ilis o pag motor. Oh, sana all. Mga way uyab oh. Way uyab. Ha? Bye-bye ko siya, kuya pod. Apa way uyab oh, kalo para uyab. Ha? Pud pa na nag-deliver para man pang date. Butang eh. So, dire guys. Nakita tag mga naglaming-lambing. Mga way-uyab oh, mga way-uyab. Dalin niya mga way-uyab oh, tara oh. Ana. Ayan, ako na nag-date na sila diha, kana sila. Nag-date na ni. Na to. No, tara oh. Ayan, nag-date na sila na. Nanay mga buwak nila, yung Pine Street. Pare aning tulo wala ni uyab oh na. Kana kanang tulo way-uyab. Ilan ba yun? Kuya po. Ano pa kuya? Ano tawa? Gana oh. Ipwet mo. Buwan yun sila kayo. Oh, sana all. Ay buwak. Sana all. Eh, kiyo ko doon. Dahil nag-chocolate. Mga way-uyag oh. Nay motor pero way-uyag. Nasa doon. Nay motor pero way-uyag. 2 beses na yan! Oo. Doon may nagplano siya tapo. Okay.
Murag kuan mo busy kaya diri nga dapit oh, dul-dul tas Gingguna Park murag naghay kuan diri ba. Mga uyab-uyab diri nato nga makita ron no. Kuan oh, para mga ay daghan kay mga negosyante ang ligyaw kuan no. Balon ba oh. Ay. Palit ni daddy og buwak wala gi. Sana all. Wa may tagaan na nate. Tagaan. Ligyan, yung tagbuwak nga way matagaan. Dire. Okay. Tagpila kad? Tagpila? Ay, nagbugas na 5 kilo. Malipay pa yung mga asawa. Nakaliwa mo yung bae. Laki noon. Be, pahikapa daw ko nga na be. Maka-try po ko na ba? Try. Malipay lagi untag na ba eh. Yay, yaw tayo na eh. Dali raw mangita. Lisod lang mangita og tarong. Lisod mangita og tarong oy. Tara gid. Salamat. Bye-bye. Uy, dihay na tago. Okay. Okay, buwak. Puli daw. Oh, balik sa ko ano, tambal oh. Tambal bro, tambal. Pila man na dong? Ha? 150 sir. Wala kay tagaan. Unsa man na imong paulian ko wala kay tagaan? Sobra pa sa lumay sir. Mahigugma kay babae sa imong ni sir oh. 150 ra sir. Binawag panghatag na. Ayo, pud sir kay Unsa man dayog? Sa imo rin na ikaw day mohatag day sa imo. ako ning hatag mas mahal pa kay babae mo tagaan ani kay sa ani. Mao ba? Ni sir. 150. Walay libre. Palit na ako bugas. Sobra pa sa bugas sir, sobra pa sa lumay. Okay. Okay, mga uyab-uyab dire. Uy, ano ni balik ng kuan vendors kilid do. Congrats, nakabalik na mo. Okay, dire, shortcut. Shortcut. Ay, dalagang Pilipina. Oh, murag traffic kayo guys, oh. Murag na one way na ning kalakyan ni dire. Hop. Nice. Okay. Wow. Sana all taglima ka buok kuan balon. Ligya mo naman. Dadag balon, ligya mo dai.